Back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot og pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Tokyo, ongoing tisoy! Kadaghan ining akong gipalit nga pagkaon. Malipay gid si Mama Sima og Gian ini. Nia pa gid daghang duwaan alang sa bata. Hoy! Bakla! Sino'y mo? Isog kay siyang misugat nako. Patay! Ha? Ha? Ay, si Gian. Nganong ako may mapangitaan sa imong anak, ha? Kaya ikaw na may milabtanon ni Gian din sa atong dapit. Concern ako sa imong anak no itok mo. Kay bata pa siya. O may diferensya pa gid sa pangisip. Pero yano kinupasakitan. Ayaw pagbuot! Kaya di mo sa ingon siya. Ako siya anak. O anak man diay nimo nya imo na pasakitan. Ay pagbuot! Diha ka na. Kani, kani. Ngano? Anong may da ka mang balon og duaan? Magbuot ka. Ay, kung inagalang na ni Mama si Marimo. Magbuot man taon ka oy. Diha ka na oy. Hoy! Hoy! Tagla! Basak pa tagali kang ikaw may nagtago ni Gian! Patay ka lagi lahat! Ha? Hey, wag yun maminaw ka na, ay. Tuwa, misirit pa nga sila, ha? Ha? Nagduda ko nila. Nagduda ko. Ha? Asa mo si Gian? Ang batang abnormal. Kaahak biya oy. Nakita niya may dakong balon og duwaan sa bata. Unsa man kay nasuna-una karon ni Tukmo no? Ah, pala siya. Duol na ko sa amo. Yay! Yan na na, di takla! Gakot ko ni mo, be! Love you, ate! Ay, kasweet gid mo bataa ka oy. Love you, Sab Gian. Unsa nang imong da, kadaghan ko dana. Kining lami ang pagkaon para ato ni Nay. Oya, kining balon og duwaan para ni sa langga na ko si Gian. Yay! Salamat kayo, ate, ha? Lipay ayo, Jian! Lipay kaayo, yay! Mao ba? Ay, lipay kaayo ang bata, anak. Mao gid, Nay. Abi ni mo, ate. Ate Jian, uwa, duwaan. Di man natagpapatok mo kwarta. Karon pa jud Jian na aduwaan, hatag ate Takla. Langga man Jian ate Takla. Mao ba, Gian? Kaluoyin taon sa bata. Mao gid, Mama Sima. Ate Takla, ate, ikaw na lang akong papa, be. Oo, unsa? Ikaw na lang akong papa. Buutan man ka. Di ka mangaway bata. Di ni mo pasakitan, Jian. Oo, Gian. Tungod kay pinangga ti ka, giisip na ti kang akong manghod. Akong igsuon. Og akong anak. Salamat masima ha. Sa mo pagdawat ni Gian. Ingon po, Jian ninyo. Salamat po. O ni Bugart. Bugart, my love. Kaon na ining paborito nimo pagkaon. Salamat sa imong pagkanilalat, my love, ha. Sabi nimo, wa pag yung kito karon oy. Kung luoy nimo, Bugart, my love. Oo, lagi. Uy, kung mahimo pa lang ako magpapriso para nimo. Gibuhat ko na kana. Ah, mo ba? Lalat, my love? Oh, Bugart. Ingon ni anak ko, ikaw ka, love. My goodness. Lalat, my love, nganong wa pa man sa dokyo oy. Di ka niya tumano nang iyang giingon nga piyansahan ko? Bugart. Ah, I'm back! My goodness! Dokyo! You're my angel, Dokyo! Or my devil, Bugart! Ah! Usa! Pagtarong ano imong sultian, Dokyo? Bitaw, Ang Dokyo. lalok Dili na. taon demonyo akong Bugart, my love. Uy. Bitaw! My goodness! Basik! Na! Ah, Ay, agay! Ay, ay! Uli na lang ko. Ay, my goodness, my goodness. Ayaw, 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 lakaw, Dokyo, ayaw. Joke na itong akaw, eh. Ikaw Bitaw, sa joke na to Gisagpa, siya, pagay ko Dokyo, nimo. oy. Maura diha. Dokyo. Piyansahan, di ka suko kayo ka. Dokyo, joke na ba yatong iya ha? Oh, bitaw, bitaw, bitaw. Salamat taon niya ni anak ka, Dokyo. Bitaw, bitaw. Nabalaka, kit kaayo ko nimo. Bitaw, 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 Dokyo. Balaka ka na ako. Bitaw, Daylan? Dokyo, bitaw. Ha? You mean you care for me? Oh, Dokyo, oy. Ha? Ganahan mo ko ana la. I like it la. I like it. Dokyo, nadana pa nimo ang parapiansa ni Bogart? Bitaw, bitaw. Oh, niya na lahat. Niya na lahat. Salamat kaayo, Dokyo. Pagaksa ko, bi. Oh, gakos. Ayaw, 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 palabi Uy, ka kus gakos. na ko. My goodness. Kay nagto ang laway ni Bugart ka nagtanaw na to. Ah, okay ra, okay Ayaw ra. kong gaksag daghang mga tao kay mauwawan ko. Nagtanaw na to ang kapulisan. Nagtanaw na to mga binilanggo. Bilanggoy. Ang usa ka binilanggo, sige kuot sa punduhan siya puro. Kita na to nagakos ka. Ay, kung hilap niya. Ah, nawa na. Abi pa lang ko niya, isiboy ko, ha? Ayaw gakos gakos. Ay, kahilas, kaning unggoya, uy. Ah, unsa imong gisulti lala? Ay, ingon ko, nga gwapo, kay kasi imong gisulob ron nga t-shirt nga law-law ug purunto nga short. Oh, Gwapo kaayo ka, Dokyo, uy. Oh, I know, I know. Nasayon ko ana na lahat. Dokyo, Dokyo. Ah, sige na. Fiansahin ako. Ayaw, may Dokyo! Ah, Ayaw, bay. Bay, ayaw, bay. Abay nonoy, ani aka og nagtu ang imong luha. Niaga sa imong sipon nila. Abi na kong baog. Ito, sige, bay. Ayaw pa atik kaning duha, bay. Ayaw piyan sa hiling burgahoy nga unggoy, bay. Ayaw. Oh my goodness, unsa to? Pakulata ka nonoy? Ha? Bitaw, joke lang. Joke Ah, lang. Hoy, aba. pahawa ra gud diha, baboy. Sabog-sabog ka lang da. Pahawa lagi. Ah, Dokyo, Dokyo. Sige na, Dokyo. Fiansahin ako. Bitaw, Dokyo. Ay pagawas sa imong naon sa rehas be, pagawas. Ah, oo, pagawas ako. Gamay. Ay, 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 ay. Piyansahan di ka, piyansahan di ka. Pero ayaw kalimot sa akong kondisyon, Bogart. Pwede na kong manguyab ni O dili na ko nimo hilabtan. Me best win the man tang duha. Okay? Ah, okay, patik! Patik! Okay, patik! Sus! Yes! My goodness! Ala no! Laya na ko! Ay! Gawas nun ako! Bay, Dokyo, ni katawa ko, nila ka. Ni katawa dang hila ka. Oy, Ano, tagam! Gamay na lang nabilin sa akong kwarta. My goodness, gamay. Okay na na, never mind. Ah, sige, Dokyo! Dokyo, whatever, ha? Salamat kay ha! Tala, lalat, my love! Tala! Tara! Okay, let's go! Alright, yeah! Oh, sana? Ha? Unsa na, ha? Kay kigag-ubay. Tuan na sila. Gibiyaan ka lang sa dakong Kasayon. Ha? Gibiyaan ko las na ko kasayon ha. Oh, wa pa jud ka pa salamat nilalat. Bitaw no. Bitaw no. Ispat pera ka na. Unsa ispatwera? It's a puwera ni kay Ah, it's a pera. Samantha, asa ta, oy? Well. Let's have some fun! Unsa? Yeah. Oh, natanap gini siya. Maglingaw-lingaw to, ay! Bisag asa ta pahingon! Bisag asa! Joyride ta! Oh, yeah! Hey! Bodbod! Bodbod mo diya! Timyong itang! Artimyong itang! Banlit rin bodbod ako Artimyong itang! Ah, lami kay akong bodbod taon! Unya taas pag kayo! Mura kag dudong juriko nga bodbod! Lambiran! Palit mo diya bodbod! Budbud! Budbud! Budbud mo diya! Lalmi sa niya akong budbud! Tambok og gahi! Oh, ako lingin taas pero dili kay gahi. Bay, Bodbod mo diya, bodbod. Nindal tag budbud no. Oh, bay. Uno sa ta, uno sa ta. Ano saban? Ako isulti nimo. Ano man? Ha? May nadawat kog suwat gini ha. Gikan sa akong lulong bulantoy. Ha? Mao ba? Mao tong wa ko makasuda yon dito sa presinto sa kapulisan. Oh. Kay gisugat mo kog kartiro. O, unsa may uno sa suwat, be? Basa, be. Be. Basa dayon, be. Kadiyot, kadiyot. Ako ning, kini, ako abriana. Oh, psst. Okay, abre. Okay. Pinangga kong nonoy. Ha? Ako na! Oo. Ako ni! Oh, way na nga ko. Ikaw bitaw na. Pinangga kong lolo! Bulantoy! Apirbay! Ah, apir, apir. Oh, kana. Sige, basa, basa. Ha? Kung nabasa nimo akong suwat, nagpasabot nga Oh, unsa ba noy? Mura ni hilom ka. Unsa? nga Oo. Mihila ka man, bay. Ngano ka? Ha? Abay, Nonoy! Ngano ka? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!